Hi guys, so karon itor ta mo sa mga basak o mamuwak sa taog lubi para panihapon maggulay. So keep on watching. O mauni ang amuang kahumayan diri. Actually nindot gyud diri sa bukid kay makapahangin pagi ka, presko ang hangin. Although wala ka kayo makita nga mga pangwarta, pero depende gid sa diskarte. Kung makabalo lang gid ka manginabuhi diri sa bukid, mabuhi gid ka. Nagsuicide ko og lakaw-lakaw diri kay para ma-enjoy sa nako ang kagalingon ba, instead of magpuyo na sa balay. So maglakaw na lang, mangita og utanon, mamuwak og lubi, o makakita pa ka sa mga tanaman. Kani amo ang tanaman diri mga kahumayan, dool ra sa amo ang balay, mga kabalayan. Siguro by October or first week of November ma-harvest na ni ang mga kahumayan. Hi guys, so di ako sa amuang kabasakan. Mamuwak ko og lubi kay magutan. So yan, mao ni ang mga pasak. It's near from our house. Yan, ako ra usa. Welcome sa Bukid Life. Mamuwak ta og lubi. So maura man itong nakita. Usara ka buok para magutan. Yeah, maura ni usa. See guys, manay nga mo ang mga tanaman dire nga mga kahumayan. Mura gini usa akong nakita. Wala na ilain. Wait, kay murag wala na gid. So uli na ta guys kay wala na gid, wala na ilain. And so hapit na gid. Hapit na gid ni mamungan ni mga humay. Praise God kay murag nindot kayo og tubo. So uli na ta guys, uli na. It's my first time
It's my first day. Nagsuri-suri diri sa kabasakan. Nangita og lubi para isunob. As you can see guys, luag kayo og kanang mga tanaman diri. Ubos ra sa among balay. I'm coming home. Yeah. I'm home. Hi. So this is our menu. Ligbus, kubasa, batong, siyempre sunuban. Monig lubing akong ikuha dito sa basak. Seconds lang. Makahinlo ra ba ni kukunay? Bumua. Ngano man ning kajuan ning pikas man. Pero actually naluto na siya guys ha. Ginisang kalabasa with noodles. Lucky me. Hay marka pa, asa pa. And that's it. Our ulam for tonight.